Pag-asa ni butyag ngang low pressure area gikatakdang mosulod sa Philippine Area of Responsibility karong gabii o ugma sa buntag. Kauban nato karon si Sir Enzo Puerto gikan sa Pag-asa Mactan. Sir, asa na karon ang LPA ugod sa masinati nato karon nga panahon. Ganihang alas 10 sa buntag, ang low pressure area gibanabana kini basis pa ng available na data na nakini sa 860 kilometros silangang bahin sa hinatuan Surigao del Sur. Nami coordinates na 7.7 degrees north, 134.7 degrees east. Kani expected ni siya nga magdala og madag-umon na kalangitan inubanan sa hinay ngadto sa kasarangan na paguwan ug pagpanugdug og kilat hilabi na sa Eastern Visayas, Caraga and Davao region within 24 hours or less. So ang sunod issue na itong weather advisory number 2 ikalas 5 pa sa hapon. Gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST Enzo Puerto. Daghang salamat Sir Enzo Puerto gikan sa Pag-asa Mactan.